sala kanimo. Ginoo nga nagabaso na ako dili na makasala kanimo sabi. Kay aron dili na mahamulag kanimo kay ikaw man ang Diyos ko nga labing maayo ang gusto. Kay ang mahal na lugar ang dili maisip mo nga mga panungdan. Ako man ang tagiya kay ihatag mo na ganap ko nga tanan nga nabayad sa mga sala ko. Busa masayloon mo ako, tabangan mo ako, Ginoo. Sandugon mo ang siglasis ko sa iyong santos ng grasya. Aron ako makaminulisod sa mga sala ko nga tanan. Lamdagan mo ang ako na aron ako makamila sa pag-inaral sa mga sala ko. Upagplakan ko na sila siguna ang kasing-kasing ko sa pagpadayon, sa pagsilbi, pag-alagad ko kanino, kutob, nabuhi pa ako, ug hasta sa ikatapos sa akong kinabuhi, mamatay ako sa mga kamot mo. Amen. Pawalong adlaw. Ang ikawang adbanto ni Senyor San Pedro nga opini. Sa paghunsad sa Dios ni Espiritu Santo, nga daw mga dila sa kalayo na nugdong sa ulo sa mga apostoles, mao ang pagkadako sa kainit nga gibati sa kasing ni Senyor San Pedro, ug migula siya dayon sa balay nga gipuy-an nila, ug ang sunod pagwali sa santos nga ebanghelyo, ug pagkaila usab sa mga Hudiyo kang Hesukristo nga gidupa ug ipatay nila sa magahi nga kamatayon sa krus. Nagsugod upod si San Pedro sa pagbuhat sa mga milagros, pagmatuod niya sa iyang pagwali, sa mao kadako ug pagkatanis, pagkabaskog ug pagkainit sa iyang mga pulong, nga nasa nahauna nga pagwali niya, may 3,000 ka tawo nga nanood nga marag sa Dios, nagpabunyag ug mga Kristiyanos. Ug sa mga sumunod usab nga pagwali niya, may 5,000 ka tawo nga nakadig sa pagtuo kang Hesukristo ug nasakop sa mga Kristiyanos. Ang nahaunang tawo nga ginilagruhan ug giayo ni San Pedro, mao ang usa ka tawong buktot nga ginabata niya nga sa pulta sa simbahan sa Jerusalem, gibutang sa adlaw nga tanan nga nagapakalimos sa mga tawo nga nanimba ug dili maisip ang mga masakiton sa mga halayo pa nga lugar. Gidala ug ipaatubang kang San Pedro kay aron landungan sa iyang anino, kay dayon nga maayo sila nga tanan. Si Senyor San Pedro mauusab ang nakalamdag sa kasing-kasing sa mga diwatahan nga dili maisip, ug nakapaila kanila kang Hesukristo nga Dios ug tawo nga matuod. Nagipatay sa mga Hudiyo kay sinugo ni Pilato ug nabuhi naman sa iyang kaugalingon.